It's a prank! Wow, success! Pero na pa, basta ko, ala. Tabangan. Tara. Ala. Asa man ni nakuan? Oh. Ikaw na pod, baby, video na pod. Ikaw na pod. Sige. Sige. Or may ngani ato. Ano man din eh? Mao na ni. Wala na sudan. More practice. Nakasuway na di ka na. Kuyawa po na. Ada basket ba? Ato mikado na nay. Lungot gi butang. Paray. Ano demo dito to ko ato mo ba. Sunada. Tangag. Ito nora. Kuyawa. Maybe. Lugar lang tao mo kuha. Wa na dyan si Asim. Wa na dyan mo. Ipangasa mo kuhan. Kaya na naman tatauran nga. Tay, videohe ko sunod. Ako sa sunod na videohe ko. Ninja man. Di ta kakopya kay kung ano, i-edit na. It's a prank. Balik na ito na. Tilapia sa karon. Sudah na og mapuhon. Wala! Patalisod pero ganito.
Kurang na doon. Video yun. Ada yang ini ayah sang ini ah. Mana? Ikaw na kayo. Tag-an man dito sa suba. Lagu kuit-kuit tanto di dasok tong kita mau marsa nga na kay nga sima. Ilan tay paingana? Bisa man lagu kita. It's a prank. Amiga na. Sara matubong mo. Kadara di. Wata bulak ka ron na aton sa kan. Gamay. Masama dyan. Ang sasi mo na balik. Tapos sinanay ko siya yung gagawin. Naanad na. Ilaha gani. Dilapan mo. Halag cellphone na tagak. Pantay sa Dia ba mga gagbay paon dahil may nga ito pulang rapya nga gamay laman ito gi. Wala, kohol. Ikan kohol ini. Sugar mutkot ng mga. Di ba din na makaon? Ako na dami mo ilaw ah. Ako na mukuha na. Ang gusto ko mo bira-biraw, mo na dako siguro. Murag mo wid-wid taman. Orang mula ka pa na taga. Nangka pa. Ha? Gumoy. Wa, pamrare ko ba? Ye. Ito hot. Aluoy. Ito hot. Aluoy lagi po ang kamay mo. Daghan na mag. Laka na laman. Tao nga tagulin daw. Dai, nakako raw ba na rin. Wala social distancing na. Bumuli mo ba? Dai lagi ko ni. Wa, ano lang. Ay, dua. Ano pa pa.
Tundo. Tundo. Ako tadi sa roda ko, ano? Ako tadi ko sa na ulit na. Oh, ato pa tagal. Ito nang ka nga. Alugaran na. Pinahagdag ito. Ami. Kami at sa mo. Ay, imo nga na tamang iro ni ma. Kalinga, mapas mo. Gamay man. Niwang, bawa kayo. Ay, porga, apa po may bito kigawan? Uber ka. Uber kalinga, mapas mo. Pas mo ka na malakaw, me. Okay, mapak mo, eh. Ano siguro na ba? Kaya, lakaw, me, kay subon man silingan. Kuya, wagod. Kaya lang, silingan na. Ano ba, silingan, doon ka. Minana, silingan, anak, kay mutulong man. Nandiyan kaning amo kay mo paghat man dyan mo. Ay, suruh ni kayo. Tinggi tu kisah dah, nah, eh. Batuk-batuk kisah dong. Ayan, ano ay pa? Ang tikyan ako din. Uli. Ani ra din. Ano nga bungo. Well, luyap lami man ang iruwa sa butang gadanggaan nagbungo. Marama to bungo. Misi na pansil lang. Bungo luto. Ito, saya bungo. Ana, Kada mo pa pagkata kani. Uli na ga ako. Kamu na nawangan ni wa ko bila ini ko bunjal gitu bukan bungo to jarang. Jara po sa may lait. Ana mo wa ko pagilin na ni. Kamay lomba. kuya man. Tas naglakaw ni. Tara. Awa na. Kumay na. Gibra. Wow! It's a prank! Wow, success! Pero na pa basta ko ana. Kunin man mo kabit. Bawal ang kabit. Bawal ang kabit. Dapat loyal. Lan, mina ron. Pamilya. Agaw. Agaw pamilya ron. Tarang! Oy tay. Tapik. Goodbye later. Ako gaya may dua hapon. Kagawas. Wow! Wow, dako! Dako! Badji ni ba? Ha? Bayot! Buwa. Bayot na. Pink mag... Buto bugo, ha? Buwa. Wow! Dili sa kana sir kay dagko imong kubit. Balik kay buto. Ha? Balik kay buto. Luya po. Kalit ang lihok. Ang ulo na. Uy mo. Ha? Saan yan? Kawaguniti pa. Tung. Si bungo na, si bungo. Tubog. Ya. Puno na. Ina na oy, mahulot ka naman na. 1 kilo. Wala sila ko. Dugay para ba nimo? Bungo. Wow, ka-cute. Oh. Bungo.
Ato na tilaw yung dagko dito. Nailaw na yung dagkura. Ito ang buto to. Ang badge kay green mo kunay dagko. Buto to puwa. Green ang ikog. Kung badji. Kilit. Ah, Green. Dagpit. nya kong red. Ito kay puwa tambo. Laki. Ito mo nang mo ito kay ito. Tidak ko tingga. Wala ko na og mo mabili no. Ang inahan? Oo, tiglang taon. Tumon? Sabay, barko na na. Kuya. Lipat kami ni. Ano sa pagpaliw na kay mama? Ini pinag ano ni. Pag lumingon ka, aking ka. Magbike na ko na. Kamu. Kita bike na